Sa dakbayan sa Mandaue, nangita og paagi sa paglispose o paglabay sa ilang mga basura. Dunot kini sa pagdili na sa Cebu City's paglabay sa basura gikan sa ubang mga local government units sa landfill nga nahibutang sa Barangay Binaliw ning Dakbayan. Ang report ni Nico Serino. Muhimo og mga lakang ang Mandaue City Government sa pag-manage sa basura sa Dakbayan. Kininunot sa pahibaw sa Cebu City nga plano na nilang idili ang pagpadawat sa basura sa ubang local government units sa landfill nga nahimutang sa Barangay Binaliw. Sa pagkakaroon, ang mga basura sa Mandaue, partikular ang mga malata, adto i-dispose sa Binaliw. May kasabutan nga gipirmahan ang City Hall ug ang operator sa pribadong landfill. Matud ni Mayor Jonas Cortez, nagplano ang syudad makig-negotiate sa ubang pribadong service providers. Usa sa giplano, i-outsource ang garbage collection sa Dakbayan. Maglakip unya ini ang pagkolekta sa basura ug paglabay niini. We are now in the process of negotiating ang ko na lang. Binaliw pataron. Ato ginang paningkamutan nakasabot ko nga problema Cebu City. Ipa-review sab sa City Hall ang proper solid waste management. Usa sa pahimug-atan ang waste segregation, pagbahig sa malata ug dili nga gikan pa sa mga panimay. Sa mga malata nga basura, hingusgan ang composting o paghimo niini nga fertilizer. Mag-practice gyud sa waste segregation. Unya apil na ang mga empleyado nga ang ilang mga balay inspeksyon non og ni comply bagyod. Even the household itself nga merely into na sa kaning gardening bitaw na to nga program. Kung napay luna ang inyong kuan, mag-backyard gardening for those nga wala katunang kuan, katong container gardening. Okay. Para ang malata dili gid nila malabay, makompose jud. Sa pagkakaroon, pabilin pahinuon nga gipatuman ang naandan. Ang mga malata nga basura adto pa sa Binaliw i-dispose kay wa pa man gyud gihingpit ang pagpadili og labay gikan sa Mandaue. Samtang ang mga dili malata nga basura adto sa usa ka pribado nga pasilidad sa lungsod sa Konsolasyon ihatod aron maproseso kini. Himuon kini nga fluff bale o alternative fuel sa mga cement manufacturing plants. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.